May buntag sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ano usab kita karon sa atong YouTube channel. Welcome sa tanang mga subscribers, viewers, mga share. God is good all the time. Praise the Lord. Og atong pagahisgutan karon ang mission sa tao. Ang kinabuhi sa tao sama sa usa ka binhi kun alimahan pag-ayo muturo kinig mulambo ug unya abtog kahamtong sama sa atong tanom. Kay inumulman sa gugma sa isikayngon. Kay kingatong kinabuhing usara, ug sama sa usa ka binhi, sa gugma kita gipili. Kay kinabuhing bililhon, bulawan ang panahon, atug yung paninguhaon, ang pagpuyo nga sulundon. Atug yung paninguhaon, ang pagpuyo nga sulundon. Okay. So London, kaya ka nato ni nga dili man sayon, is not easy to be a good Christian. Kaya aduna kitay daghang mga tawhanong kinaiya. Ug atong hisgutan karon ang mission sa tao. Mao kini ang tahas nga pagdala ug pagpadayon sa mga buhat ni Kristo nga dinhi pa siya sa kalibutan. Ug dinhi nagkinahanglan ug gikinahanglan nga atong ipaambit ang pulong sa Dios sa matag usa nato nga mga kaigsuonan. Una, sa atong kaugalingon aron kita makapaambit ngadto usab sa uban. Ug ang pagtabang sa mga nanginahanglan, dili lamang nga sa pulong, kundi usab sa mga panginahanglan sa atong mga kaigsuonan, ilabi na sa atong mga kaigsuonan nga walay pagkaon, nga nagkalisod-lisod, mga walay trabaho, katong mga dinaog-daog sa katilingban. Ang angayan nato ug nagkinahanglan sa atong panabang. Ug magpuyo usab kita, maningkamot kita nga magpuyo nga buhing sulundon o modelo o ehemplo alang sa uman. Sa ako nang gingon, dili sayon kining tanan nga mamahimo kitang modelo apan tungod sa pagdawat nato sa bunyag, nahimo kitang angayan. Kay nahimo kitang anak sa Dios, sumusunod ni Kristo. Ug ang mga misyonaryo, ang katuyuan nila mao ang pag-evangelize sa matag usa aron pagkabig sa mga katawhan sa atong pagtuo diha sa Romano Katoliko. Ang pagpaambit sa ebanghelyo ug ang kinabuhi ni Kristo nga gasugod ug iya kining gipadala ang 12 ka mga apostoles nga gidumala ni San Pedro, nga mao ang unang Santo Papa, the first Bishop San Peter. Ug atong mabasa kini sa Mateo 28:19 hangtod sa 20 nga nag-ingon, "Go then to all people everywhere, and make them my disciples. Baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teach them
to obey everything I have commanded you. Mao kini ang pagpadala ni Jesus Christ sa 12 ka apostoles nga mao ang atong mga kaparian. Ang mga religious, ang mga misyonaryo. Apan, nagkinahanglan usab kini kanato ang mga binunyagan o mga anak sa Diyos. Sila ang leader sa atong simbahan, ang mga kaparian, o kita, ang mga membro niini. Nga sa pagdawat nato sa bunyag, nahimo kitang adopted children of God. Nahimo kitang igsuon ni Kristo. Ug nahimo usab kitang sumusunod ni Kristo. Ug nadawat nato ang threefold mission ni Jesus Christ na mao ang pagkapari, pagkapropeta ug pagkahari. Ang pagkapari mao ang pag-ampo. Ang pagkapropeta mao ang pagsangyaw. Ang pagkahari mao ang pagserbisyo ngadto sa uban. So, andam na batat nga mo dawat ni ining atong tahas sa pagkasumusunod ni Kristo ug sa triple mission nga atong nadawat. Nadawat ug ato na usab kining gihimo sa atong mga pag-ampo mao kini ang pagkapari. Sa atong pagsangyaw, sa atong pagtudlo bisan diha sa atong pamilya magsugod. Hangtod sa community. Nga atong itudlo ngadto sa uban ug ipaambit ang mga buhat ug pulong ni Kristo. Ug ang pagtabang mao kini ang pagkahari nga andam kitang muserbisyo ngadto sa uban, ilabi na gyud sa mga ismiringhoy o sa church of the poor among the poorest. Nga andam kitang mohatag kanila but financially, but pagtulunan sa pulong sa Dios o financially pagkaon. Magpasalamat ta sa mga katsila nga gidala nila ang Christianity sa ato ang nasod Pilipinas. Dako kay kining atong ikapasalamat nga bisan pa man sa una nga gitudlo nila nga ang kalag lamang ang luwason ug ang atong lawas dili mo tong hala ginapatrabaho sila, no? Nakita nato ang mga katsila bisan gani ang atong mga apuhan nga dunay dugo nga katsila, kinatsila ang mga pamaagi. So, mao na mga kaigsuunan ko ni Kristo, ang atong pasalamatan nga dadawat nato ang Christianity diya sa atong simbahan ug miingon nga sa unang panahon nga luwason lang ang kalag. Save soul only. But now, save body and soul. Both body and soul, dili lamang kay magsangyaw ta, magtudlo ta sa uban, kundili ato usab tan-awon ang ilang mga panginahanglan. Ilabi na gyud katong mga walay pagkaon, nga walay mga trabaho, ilabi na gayud karong panahona nga anaa kita sa pandemya. Mao kini ang atong tahas sa pagtabang ngadto sa uban. So, bilang ginikanan, bilang inahan, bilang asawa, aduna usab kitay tahas sa atong pamilya. Bilang inahan, ikaw ang kahayag sa pamilya. Ang paghigugma, pagpasayloay, ug ang panaghiusa sa pamilya. Gikinahanglan, ug ilabi na ang sentro si Kristo. Aron ang pagtulunaan ni Kristo, mubuhagay din sa tibuok natong pamilya. Atong pasayloon ang mga kahuyangan sa atong mga membro sa pamilya. Ug ato silang tabangan pagbalik ngadto sa Dios. Mao kini ang atong mission bilang mama, bilang asawa. Dili lalim ang usa ka mama. Ako kining na-experience kay mama ko. Na ako sa layo nga lugar. Ang akong hunahuna atua sa Pilipinas sa akong pamilya, atua sa Dubai sa usa nako ka anak, atua sa Manila sa usa ka anak, atua sa Bohol sa akong pamilya.
ang akong hunahuna, ang akong lawas anaa sa pagtrabaho, pero nagbuwag. Pero akong gihalad ngadto sa Dios. Mao kining mission nga iyang gihatag kanako. O maningkamot lang ta nga sa atong mission bilang asawa, atong paningkamutan nga atong madala ang atong membro sa pamilya ngadto sa Dios. O mayong buntag ug daghan kay salamat mga kaigsuonan ko ni Kristo.